Straight to the point. Nalibog tani kalakihan sa may to unahon og take up nga issue kining baha, flood control project o kining ungo-ungo. Amay mo chat nako mga higala, daghan man mo chat nato nga moingon nga kini ang ato lang balikan tong flood control project. Niya po'y uban moingon nga unahan na sa tong ungo-ungo. Unsa ba gyud inyong gusto? Niya may babae mahigala nagkirig-kirig man ni mga sukit ng paminaw, ha? So, sige, karon taon lang. Unahon sa nato ng baha, ha? Sige, mahigala kay kagahapon manggod ni baha na masagod gahapon mga sukit ng paminaw. Naunsa ba ning kalakiha mga higala? Ha? Onya kinani ang timing man to before si President BBM deliver sa iyang State of the Nation address. Dunay krising, danti ug imong tulog ito ka mga bagyo. Nya samtang magpadung tas December, di malikayan mga higala nga naamang gyud ning mga uwan-uwan gahapon bitaw. Unsa man tong kagahapon day kin nga tungod man is bagyong Goryo. Layo ra nis Goryo. Tuaras Goryo sa may extreme Luzon. Pero ang uwan-uwan man gud mapitaran ta dire. Inig uwan gamay baha dako, ha? Las do na pod mahigalay localized thunderstorms nga maoy nakaamong nga mobaha ta dinhi. Mo kana nga di malikayan mahigalang mahisgutan ta gyud ni, no? Kay niya may baha-baha. Problema sa baha. Nya niya may flood control project. Mo na atong klarohon kay sa ba ni? O inani mga higalang 545 billion ang budget sa flood control project sa Administrasyong Marcos. Sa pa ang kwarta mo yung nagbaha di ani. Ato lang ni agi katawa mga kaigsunan ha kay diay gusto mahigalang maghisgot tag baha. Dapoy uban gusto nga unahon sa kuno gyud ang paghisgot nga dunay pagpangambras niya adtong mga ungo-ungo. Kini ato mga listeners, malibog ta ninyo na demo chat nako unaha ang baha-baha. Dapoy mo chat nako unaha ang ungo-ungo. Bitaw, mga kaigsunan ato sa tagagpagtagad, kuan lang, isunod-sunod ta lang. Gahapon man gud, gaun-uwan. So, pag uwan-uwan, naabo na po, nakasinati na po tayo mahigala sa grabing baha. Muna ato sa i-check si Pulaw Robe, sa pagsubay kagahapon, unya doon natin mga videos mahigala nga nakuha pod gahapon atol mga higala ining pagbunok sa uwan. Atong i-check na ang report ni Paul Lauro within Cebu City, Mandawi ug Talisay ang kusog nga uwan og ato sa may Lapu-Lapu. Kini yung kusog kayo ang baha mahigala nga sikat kaayo gyud kanunay basta muuwan. Kining is fortuna pagkagrabihang baha diha. Mura gud mga higalag nahimong suba. Kaning dapit sa may Gaisano Country Mall. Hesus Ginoo ko. Kanang dapit sa may UC Banilad, UC Lapu-Lapu Mandawi Campus. Kana diha padung saka sa tulay. Didto padung sa First Mactan Bridge. Kana UCLM. Diri mga higala Cebu City. Hesus kanang dapit Sunstar downtown area ngadto sa may Sitio. Manay mga grabe kayong mabahaan. Kanang Colon area grabe. Talisay basta manglutaw na mahigala mga sakyanan nga naa. So, kinini ang pidandako ang problemahan na nagbabaha mga kagalaan na agyod. So muna nga itong i-check ko na ba Pulauro kaysa may nakasubay kagahapon na unsang itabu ato. Ato mga pagbabaha gahapon. Pero akong balikon ha, ang taga Department of Public Works and Highways, gadtuan man itong reporter kagahapon, atong pariporton sa karon. Unya kung mahimo, mahigala o maka-interview, tama ayo, no? Nga maka-interview tagdugang live, kanag musugot sila. Basta akong balikon nga willing kay ta dinhis DYH ping maminaw nila. Number 1, ang Department of Public Works and Highways Regional Director, maminaw ta. Ang Kirante mga higala QM Kirante, saan yung ano day? Kay kung man QM Builders, no? So maminaw sa tanila with all due fairness, no? Kay kanana ang naman tay mga legitimate nga mga pangutana. Angay mahibaw-an sa katawhan labi na nga kining kwarta nga gigamit anay buhis man sa mga tao.
So ang katawan doon ay katungod nga mahibaw hain dapit na dapat ning maong mga kwarta. No? Nya with all due fairness nila pod og nga naunsang hitabua, ha? Og ingon man sa bahiga sa QM Builders og naunsang hitabua. Atoy pa-confirm kining 414 projects nga giingon ni BBM, ha? Tinuod ba naabot sa Sugbo ni? Naabot ba gyud 414 ba gyud may naabot nga projects? Doon na batay budget aning 414. Og wa makaabot ni pila man ang nakaabot ra dili sa QM Builders. Kiranti Martinet mao ni ang QM. Unsa man ning Martinet lahi ning apelyido? Sa iyang asawa. Okay. Kay nagsugod ba ning kini ni ang QM day mga kagalaan supplier man nagsugod ni just dumanhog unya ni expand ngadto mahigala sa ronda bag-bag ulan na sila ni suod na og kanang pangontrata, no? Yatod nga ni dako sila mga sukid tig paminaw. Okay, mo na nga mo ni nahitabo. So kining ato sang balikan kadali sa Pulaw ron sa may nahitabo sa baha kagahapon Radyo Man Paul. DYHP RMN Report. Radyo Man Attorney Ropel murag naanad ni ang atong Mandawi City Government, Cebu City Government ining lulop-lulop kay guman og uwan Attorney Ropel ikataod-taod wa naman magkinahanglan og vacuum, no? Mo hubas ra man sa iya Attorney Ropel pero nakahatag ning kahasol sa atong mga motorista kining maong problema, kining problema nga dugay-dugay na gyud nga wa na matagad sa atong city government, no? Ang Cebu City, Andawi, same as usual Attorney Ropel kato mga area nga kanunay nga bahaan, kanunay nga bahaan, maorig gyapon sa kanatong nga nakita gahapon adlaw, no? Kining video nga itong ipakita ron, Paul. Kining video itong ipakita ron. Asa man nga area? Kining atong video nga naghani atong video Attorney Ropel, no? Na Mandawi onya ang pinakabag-o sa mata sa katawan Attorney Ropel kay ang bukid mismo sa Talisay ining sa Manipis grabe ang baha dito sa Attorney Ropel, no? Ubay-ubay sa natanggo ng mga motorista dito sa Manipis gahapon adlaw Attorney Ropel, no? Pero ang Cebu City, unahon to Cebu City, gawas ka nagbaha, nang gawas ang daghang basura na nagsubay sa kasapaan. Na ako'y litis na video Attorney Ropel sa Tipadilla na siya kanang titigalos basura Attorney Ropel na makita rin mo ba? Grabe ng basura na kuano na nagkatapok na ba? Grabihang baha, Apol. Yeah. Kanang kuan, murag na inyo na mga mga tao dili dapit sa magdisgot ag Mandawi Attorney Ropel. Ananda na nila diyan dapita kanang sa Subang Dako, diri sa Iis Fortuna, ay human sa uwan Attorney Ropel. Katawag mo, mas man dayon. Ya, og ari po sa Cebu City, diri sa Colon area, Hongkira, di Padilla, di Bonifacio, kanang sapa na naay mga nagtapok na mga sagbot Attorney Ropel, diri ni sa Padilla na siya. Ya, video no, atong nakuha Attorney Ropel, nagyaw-yaw yun ang mga tao ito, halas basura sa syudad, okay, nagtapok na anod lang sa sapa. So, noon siya mo apaw, pero og mo-trap na siyang mga sagbuta Attorney Ropel, diha na ang gayon nga mo awas na yun ang mga kasapaan, no? Pero mo awas og sa di ang kasapaan Attorney Ropel, una mang mulunok na yun ang mga kadanan, no? Ini Bonifacio, diha dapit sa may tindahan sa atong diehard nga listener. So siguman sa ulang Attorney Ropel, magbilin dayon og kanang lapok, no? So mo ni netabo. Ang pinakagrabe gyud wa pa kaburak mag-ayong uwan Attorney Ropel, dahili na ang yuta sa may sitio Huyuhoy sa barangay Busay. Pero gipahibaw karong buntag ni Capio de Sanchez o ni Consejal John Lopez nga maagian na. Pero gahapon Attorney Ropel, motor gyud makaagi og tao, no? Sa lugar kining daan ng sitio Huyuhoy, barangay Busay, lapsanan ni siya og padung kag budlaan. Mauling kasadaha nga mo padung kag budlaan, mauling siya usa sa mga agianan diha. Pero gipaibaw tarong buntag nga di pulawan gud sa taga-disaster o sa atong mga opisyal o barangay disaster sa barangay Busay ang clearing operation gabi no? Hapon naman to, hapon gabi. So ang atong head sa operation sa disaster si
Retired General Adelson Kumar mao'y nangusad sa clearing operation gahapon niya. Magian na, no? Sa mga mangutana ron, magian na ba ang sitio Uyoy, lapo sa barangay Budlaan sa Maybusay? Yes, magian na. Gipahibaw ta ni Konsehal John Lopez na ining mga orasa nga pasabol na ang lugar diini dahil ang Yuta Attorney Rupel. Ang forecast yun sa Pag-asa Attorney Rupel, nili lang kay Metro Cebu, no? Doon ay mga pipila ka mga kalungsuran na apektado sa dyan yatong gikusgon o ginaganon sa pagbundak sa uwan Attorney Rupel, no? Doon sa may habagatang bahay mo hinungdan nga nagluno pod ang lungsod sa Mindanilla. Sa may kanang paborito po kayo na maglunok dahil ang linaw, no? Linaw niya Attorney Rupel. Linaw Mindanilla. Linaw Mindanilla. Boundary po na siya sa Talisay yapon. Boundary man ang linaw o linaw Talisay o Mindanilla. So apektado po ang mga motorista, mga gagnay ng mga sakyanan, lisod yun. Ang uban, ilan na lang giduot ang ilang motor, no? Nagpataliwa na lang sila kay doon may drainage dia Attorney Rupel na ang tubig ba gaulbo-ulbo. Doon ay drainage dia gaulbo-ulbo. So meaning, nanubra na ang tubig sa drainage kaya niguwa naman siya. Subok naman siya Attorney Rupel. Nakahatag o nakampabaha sa may Linaw Mindanilla Attorney Rupel gahapon. Pero ang bagong talan-aw Attorney Rupel, hining video na ato ipakita tukmed, no? Hining sa Manipis. Manipis bukid na rin. Bukid na rin si Attorney Rupel. Nagkan maging tubig. Asa man kani mo na yung mapakita nga video? Mo na yung Manipis. Kana. Kini Manipis, asa na pita ni Paul? Musaka ka dito sa kan Paul? Ari ka gilagtang, Talisay, alang sanan padung kang tabako. Toledo Attorney Rupel, sige kag-agi po diya sa una, di ba? Kana na ko hearings Toledo sa una, diha ko maagi. Hearing mao na yung pinaka-shortcut ko diya ko, dali ra kayo ba? Dili traffic pod. Sige ba ya ang trabaho diha sa REPRAP Attorney. So naay baha sa bukid. Uy. Mo na pangutana. Ila ni gikan ni tubiga. So nagpasabot ba nga naupaw na ang ato kabukiran? Straight to the point. Na atong balikan ito mga issues may galangan nagbaha man tong bukid. Unsa man to itabuha? Abi na ko dira sa may downtown area may galang nagbaha. Kisa may nakakuha aning mga video Radyoman Paul. Nganong mang doon na may baha dito dapit ni sa kuan. Manipis. Talawang kasada nagbaha. Ano sa man ning kalakiha? Straight to the point. Mura man noonig mo ni nga ato ning klarohon gyud, no? Ngan naon sang kalakihan ni nga nabaha man ning bukid. O niya atong balikan mahigalaw sa si Radyoman Paul Lauro ining dugang report ron. Labot ini. Unahon tala sa ning baha kay do na magumingon nga unahong ungo-ungo. Daghan po ni ingon nga unahon sa ang ungo-ungo attorney. Dapo ingon nga unahon sa ang baha. Sige anak lang unahon sa natong buaya isunod tong ungo. Atong balikan mga kaigalaan. Ni mga panahon na as early as now, dili pa ta makatumbok kinsa gini mga buaya ining kalakihan. Kaya mga tao nga naminaw nato karon maka more or less makabana-bana naman sila ron. Pero ako sa akong kabahin, dili sa ko mo burak gyud og maayo manghigala kay imbestigaronon pa ni. Pero dapat ang ato mga pangutana legitimate kayo nga matubag yun nila, no? Unang-una gyud sa Department of Public Works and Highways, sila giuna gyud nga motubag ani. Unya of course ang QM og makatubag sila mas maayosad. Atong gi-welcome, no? Nya willing ta maminaw sa ilang side og naon sang hitabuak kay basig moingon din QM day nga tinuray bitaw na lista na 440 na pero ang nadawat ng project wa ra gyud kaabot ana. Pwede man. Unya baka manghigala pero ang budget mo ni ang nadabot namo sus gamaya ra ginaabot namo. Mapwede may nana sad mga higala. O kana nga ato lang yung klaroho ning tanan. Pero ato sa balikan si Paul Lauro kay ngano man ni Paul nga nagbaha man ning bukid Paul. Yes sa Radyoman Paul. DYHP RMN Report. Ito na Attorney Rupel, no? Mao na dako kay pangutana, way kanong di man gikan tubiga, no? Ngano wa ni siya motuhop og mga punuan sa kahoy nagpasabot na baka ni Attorney Rupel nga naupaw na ang atong kabukiran diya sa Manipis, no? Kay nibagsak man ang tubig. Ay din naupaw ang kabukiran, dunay nagkwari din ha. Nangaupaw na atong nga bukid og wa na mga kahoy. Sus Ginoo ko. Okay, gikwari na ba, gikuha na mga yuta dito sa ibabaw ba. So apektado ang mga tanong-tanong dito Attorney Rupel nga adto unta to tumutuhop ang bagsak nga tubig uwan ba. O nya kay wa naman siya ka
punduhan dito sa bukid pa lang, mo itong padayugdog na siya diri sa ubos. O, na video nga, nagsubay yun siya sa Dan Attorney Rupil, no? Wala siya, sityo, bambo na siya, matod sa... Mao ni ang kanang kalsada, Paul, kung gikan tag Toledo, anak ta mo agi, arit ka tugpas may tabunok, no, Talisay? Oo, na siya, kanang Dan Attorney Rupil niya. Tatunin kaning nagbaha nga Dan, tatunin nahuman-human nila riprap pa. Kita man diya sa background niya, nahuman-human ni Jud ang riprap. Habi pero lumot din na gikan ng tubiga ka. Nagsubay mas lagap, Dan. Wa ni masubay. Ang sakyanan sa sige ginahinay, hinahinay mo kay ang tubig na naman Dan. Oo. Ikuyog naman. Ikuyog na sa dailo sa mga sakyanan ba. So, kanta siya sitwasyon, delikado. O tao, mga motor ato ni Rupil gapon, wa mo biyahe. Gawa sa mga purwheel, no? Mga motor. Kani, motor-motor lang ka, Paul, delikado, maanod ka aning kalakiha. Trapo ka, ato ni Rupil, nagkuyog man na siya mga balas. Oo. Sus, mga basbas, mga bato-bato, o niya, matungtong ang ligid des motor, wa na, o, ikinay mo diya, slide yung ka. So, motong wa mo biyahe ang mga motor, ingon ko sila nga, huwat ang tanig, ano saan ni Ron mo, luran ni Uwan, sige Uwan, sige mo saghatag sa dailo sa mga yuta so ni Rupil og lapok, no? So mga na problema ang mga motorista po dili lang sa Cebu City ang problema di ay sa pagbulok sa uwan gahapon, apil na di ay diri sa porsyon sa kabukiran sa manipis Attorney Rupil, no? So na porisyo po di ay intaw na mga motorista sa ilang biyahe gahapon adlaw kay ang manipis lisod sa silag agi kay nagbaha man dito. Kuyaw ani nga tilimad-on, Paul, kuyaw nga tilimad-on, no? Naas kalsada mura mang kalsada na himo na hinuog suba nang naadi ani agi ang tubig radyo man, Paul. So na ato na yung tan-awon jud sa mga nasa gobyerno aw na to ang quarry operation, no? O unsa kadako ang hatag og kadaot niya sa publiko sa mga motorista. Attorney Rupil kay duda ko diha sa manipis kana nang nagpadayon road sigig kuhag bata kuhag pagtrabaho anang riprap di ina sigig kabkab so maurag maigo na siguro na diha ang mga punuan pus kahoy. Attorney Rupil nga maon tay kabagsakan o tuho pa dito unta ang tubig dito sa iyang mga gamot pero tungod kay naupaw na lagi nakabgab na ang mga yuta dito bagsak na nandiri sa ubos ang tubig. Attorney Rupil. So, nabi na isapa diya, Attorney Rupil. Nana sa isapa diya, pero wa kay makita nga gikan just bukid, no? Ang bagsak sa tubig. And subay na sa dalan. So, motong wa yun ka lihok ang mga motorista. So, mga Attorney Rupil, ang talan-aon, gahapon dili lang kay diri sa Mandawi, sa Cebu City, apil na ang mga silingan na itong syudad o kabukiran sa grabing epekto sa pagbulok po sa uwan gahapong adlaw. Sakay gapon sa atong RMN Patrol Ban Speed Pilot Sisi Sumampong. Ako inyong radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Salamat po, Lauro, sa imong report. Nagatunsong oras, mahigala. Alas 9:16 na. I-preserve to nga video kaya ito itong ipakita sa taga Department of Public Works and Highways. Og na-budgetan na ba kaniya sa flood control nila tong area, ha? Ato nga lang ninyagi katawa mga higala, subong pamalandungo, no? Ang mga tao dito dahil nga namuyo itong lugar, delikado to. Sus, Ginoo ko, makapanguros man taad to mga kaigalaan. Now, muna nga, kining issue sa flood control mga kaigalaan, hangtod ron, mauni ang talk of the town. In fact, sa ato dito sa Cebu, nigawas kinis pamantalaang The Freeman o Sunstar. Asa man ang The Freeman rong adlawa names. Ang katong front page ron sa The Freeman, pulos si naghisgot mahigalag Department of Public Works and Highways. Kini Sunstar ni, ang katong, ang sa The Freeman kani, free sa, ipaduol gamay para mabasa nako. Unsa ning kuan? Okay. No charge of wrongdoings. DPWH Defense Flood Contractor. Sa Binisaya paani wa kunoy charge mahigala sa mga wrongdoings. Sa Bisaya ng wrongdoings day? Sayop nga binuhatan. Ang DPWH, Department of Public Works and Highways, DPWH Defense Flood Contractor,
ang DPWH midipinsa sa kontraktor ni mga pagbaha. Okay. Walay kahiwian ko nung nga gibuhat. Mo kini ang gisulti sa DPWH. Ang sa Sunstar, unsa man tong Sunstar daw me? Unsa man to iyang kuan? Iyang headlines be atong paminawon sa kadali mga kaigalan. Archival demands DPWH transparency. Medyo sikat mo ron DPWH ha. Medyo sikat-sikat mo ron panahon na. Mauna nga ato ning tagad-pagtagad ron kay medyo sikat-sikat mo. Og unya mga higala atong balikan sa nya. Kini ang nagawa si sa Sunstar og sa The Freeman ang atong kauban si kasamang RV Veloso ni adto sab. Giadto may galang Regional Director sa Department of Public Works and Highways do na sa atong kaugalingon nga investigasyon ini nata itong kaugalingong pagsusi. But pasabot nga kinini ang tanan mga media outlets nagsusi ani ang DYHP, ang inyong kasaligan nga sibianan, ang inyong credible nga source of information ni himo pud amo mga higalang kaugalingon no nga pag-research ani unya didto si kasamang RV Veloso mga higala ang atong Capitol Beat reporter didto gyud mga higala sa opisina sa Regional Director sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Kinsabay atong DPWH Regional Director o mga panahon na kasamang RV niya, kumusta man ang inyong lakaw kagahapong adlaw? Yes, kasamang ARBs atong tagapagtagad ni ini maong hisgutanan labot ini mga pagbabaha mga higala no. DYHP RMN Report. Yes, kasamang RV. Yes, kasama Attorney Rofil, maayong buntag nimo dihangin man sa ato mga suking tigpaminaw, maayong buntag ninyo mga kasama og mga idol. Yes, kasama Attorney Rofil, personal tan nga nibisita gyud sa buhatana sa Department of Public Works and Highways. Kinsa may itong Regional Director ron? Atong nahimamat didto og nakahinabi si Engineer Danilo Villa Jr. Danilo Villa Jr. Si Engineer Danilo Villa Saan Jr. ni siya day insultian ni Tagalog ni Bisaya o waray-waray Ilonggo or unsa man ni? Taga-asam ni siya? Tagalog ni siya, Attorney. Tagaog ni. Tagalog na siya, Attorney Rufil. Okay. So dito ang iyong opisina sa Maylahog Yapon, Department of Public Works and Highways. Diri sa may SRP. Sa may SRP? Kaning diri Ang sa regional office sa regional office. Kaysa una ko niyang duman sa Lahog man to. Diri sa dako ni ilahang area diri ka sa mga Attorney Rufil, diri sa may murag may tunnel man tingali na basta sudlunon kayo ka sa Matterfield duol na siya sa usa ka dakong tunghaan diha sa dugay na hindi ko kasuroy in the airway. Parehas Kapitulyo ba pag puli bitan pambalik 4 ako paminaw gud ganun na ang opisina ni Pabling sa una reporter pa ko diri man mo to opisina ni Pabling. Cover mo ko dito sa una. Kuan, samtang estudyante ko sa College of Law, madadalan ko itong kudal. O gadi, pag magsugod ng press con, basa-basa gamay, nagsugod na, apil ng press conference na yon. Pag siguin na may governor, what na dito niya diha? Nabalhin siya sa interior. But si David, diha po niya gagamit? Dito sa kang Sir Pabling. Kay, wa man ko kasaka na. Pagka-governor David, marunong ko ka suloy sa Kapitol. Wa ko kasaka. Pagka-governor Gawin, murag na invite me Leo Lastimosa at the time, ako si Leo, si Bobby, dito sa kwan nagpresent sa about itong sa SEC pa kini justify siya ba gidam kong Leo nga kuyog ta ni kuyog mi dito mura to ko pagkasod pero iyang opisina ko hinapa diha sa kang Pabling gihapon nibalhin na dito sa may nibalhin siya sa interior portion at dako kaingon pag report na ba hindi ko ma-imagine yun niya asa si Sir Joseph Tubilan ni text ako nga wa di na mao silingan na to ni Kapitulyo wag ko kasaka diha mga higala antod karon sa opisina ni Pambalik 4 pagko kadto. So kanang opisina ni Pambalik 4 dapit ka po sa social hall. Dool siya sa social hall bali nearer sa gallery ka sa Matterfield. Bali kung nakahinumdum ka nga naay dome. Okay. Katong dool gyud sa dome. Ang so kung mosakat ta sa Capitol agi sa atubangan gyud o mosakat ta sa hagdan mo ditso ta nang sa second floor niya na ay social hall ang kang pam dia sa wala. Okay, ang kang Gwen desto sa una. Too. O wasa mo puli sa opisina ng Gwen? Wala gihimo siya nga kanang conference area. Conference area, basig yang gipungsoy jo di balason opisina. Balhin sila diri sa portion nga kaning ganing diri dool sa entrance ato Kadto pagka-suspension ni Gwen sa una inday kento primero pagka-suspension kay ni Pabling pamantang opisina no. Mo sa siguro tong na-suspension man sa dito sa una pagpanahon ni Pinoy. Ang ombudsman sa una si Consita Carpi Morales. Nagsuspenso siya sa una. Unya
tingaling imbalhin sa ilang opisina day kay iyang gipungsoy si Wai di malason yung opisinahan. Imbalhin sa na paduol sa may kanana ang social hall. Pagabot social hall mo na san hantod ka no pilde siya. Nauna siguro pambalik 4 di lang kumusunod ang opisinahan kay basin og dili maayo na day swerte. So kini ni ang nadiha day ang DPWH sa una magud indekin. Lahog man wala day opisina sa DPWH sa lahog. Wala day no. Porbida di ay no. So there sa SRP na day dako nila opisina, regional office na regional office gyud na siya kasama Turnerville. Dako gyud na sila og area diha. Asa napita na? Kung ma-mention ako dol siya sa UC. Sa UC Mambalay. Mao ba? Okay, so mo na giadto ni kasama RB ha ko lang gi-establishar gyud mahigala nga kanang atong kauban niadto gyud kay aron nga in fairness ba ato mga higalang paminaw ang Department of Public Works and Highways labot ining sitwasyon na ron. Kitas DYHP dili ta ingon nga mugna tag istorya na man na nya di ta gusto mahigala nga dili klaro ni ato klaro gyud padadal tog tao dito nga makuha gyud ilang side mo na nga kini ni ang dumanhog pwede nito padag tao sa dito og musulti og maklaro na to nga motingog si Kilante. Pero kung dili may produksya mo are pwede pod no para nga ato may galang mapaminaw gyud no kinsa may makasulti for and in behalf sa QM Builders. Unya sa DPWH na naman ilang regional director ni sulti na mahinuon mahigala so mo na atong tagapagtagad. Straight to the atong point. tagapagtagad mahigala kay gahapon na sinati ginato ang 101. So karon og dunay project si President BBM 545 billion nga flood control project para nako lang ba no o maghisgot tag Cebu dili ta flood prone province dili ta appeal sa top 10 flood prone provinces but nakakuha ta og ikaduha ta sa daghang project nga nakuha dili man ta kuna na okay lang na nato no pabor gud na nato kung buto na naon sa to pa maay kita ha maita mo diskarte kay nakakuha ko ta ana nya ang atong pangutana kung pag-abot sa Cebu ana ang atong Department of Public Works and Highways ilang i-distribute o klaro unta para nako lang ba para ma-feel sa mga tao ang impact ma-feel ng impact giunag yung hatag ni Kulon day para nako Kulon kining Cebu City, Mandawi City, Talisay City para nako lang ngano man feel ng mga tao kay mao man gani ang unang targeton gyud inday para nako lang ha na maka-feel ta tanan nga wa nasud ng baha niya daghay makaingon dayon nga maayo gyud ang administrasyon ni Bongbong pero kaniyo wala magway impact ba? Sumuna nga, kuan. But before na, ato sa balikan sa kasamang RV Veloso, kay iyang ibisita dito mahigala ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways. Mga unsang orasa mo muna abot dito kasamang RV o kumusta man atubang na nimo ang Regional Director na to? Yes, kasama Attorney Rufil, niabot na dito mga pasado alauna, kasama Attorney Rufil, niya na-entertain. Mayo, pagka ma-entertain mo? Alas 2:30. Alas 2:30. Mayo kay, kuan, wapay uwan-uwan na ito panahon na? Wala pa. Kay basi ba init pa. Pag-abot na paghuman igo gyud pagka taod-taod ni uwan na bunok gyud ang uwan. Abtan gyud nato didto nga perting uwan na. Kay basi pag abot gyud to nga direktor kan medyo na late gyud gumigamay kay grabe yung baha direktor. Oy. Kasama Attorney Rufil para makahinabi sa gitag taas-taas pero mo lagi na ang ilahang oras pod is kanang limited pod ba limited sad pod toy mga gi-prepare pod nila kay karong adlaw adto masad sila sa Kongreso. So tuwa si direktor ron sa Kongres. Kaysa iyas kasama Attorney Rufil tuwa sa Kongreso si RD Engineer Danilo Villa Jr. Kauban sad ang uban nga mga regional directors sa uban nga bahin labi na kadtong mga na-appeal sa top 10 nga mga most katong nahatagan og mas daghan nga mga proyekto. Top 10 sa kuan katong kini ni ang top 10 flood prone provinces pero nalupigan sila nato kay top 2 gud ta nga nakakuha og mga projects. Bilib sa kunin Sugbo non kini mga Cebuano di magpalupig. Abi nako og kanila mga examination sa mga sports astas kinuha ay project. Di ta palupig mahigala okay man na pero kini ni ang masa makita na po nato ang klaro. No? Unya so kini ni ang kumusta man unsa man iyang pamahayag ining flood control project unsa man iyang mga pamahayag sa QM Builders.
Yes, kasama Attorney Rufil, giklaro ni Engineer Danilo Villa Jr. nga dili lang usa no or wala sila gipaboran nga contractor which in the name of QM Builders nga mo man gyoy na top 2 kasama Attorney Rufil no. Mo man gyoy gi-highlight didto sa presidential nga report kasama Attorney Rufil. Si BBM gyud highlight ana. In fairness mahigala o takibaw anang kuana. Bag-o lang takibaw. Hala. Pagawas balita ba? Nung sabi nga ni Amanday ang kuan. Ang Cebu may top 2 di ay sa nakakuha mga projects. Unya sa mga 15 ka mga contractors, i-top 4 man sa dining QM Builders. Dito ta nahibaw sa gibutyag ni BBM. So, unsa may sulti ni ekonomiya day? Napa ko ni mga contractors sa nilain? Sa may ingon. So far kasama Attorney Rufil, matod ni Engineer Danilo Villa Jr. nga gawas sa QM Builders, doon na pa'y mga lain nga mga contractors kasama Attorney Rufil nga nalakip ni ining flood control projects. So guban nga mga projects under sa DPWH kasama. Pero nabutang sa mga subcontractors siguro sila sa QM Builders. Posible kasama Attorney Rufil. Ang QM Builders sa magigibutang. Og ako'y QM Builders, mo ingon ko, oy, dili kay ako royas, tango man na dihangan ni. Pero, so, mo na yung nahitabo. So, unsa pa may iyang mga pamahayag anig dugang? Matod niya kasama Attorney Rufil nga ang kinimanggong QM Builders kasama Attorney dugay na gid sila nag-operate gani bisa ato ang pakisusi 2003 ni sila nag-start sa ilahang construction no. Okay. Although kanang supplier sila sa 1990s kasama Attorney Rufil but nag-start ni sila sa ilang construction sa 2003 unya didto ni dako sila kasama Attorney Rufil gani sa ato ang archives kasama Attorney Rufil dunay mga reports regarding sa ilahang mga projects in the name of Talisay Toledo Wharf Access Road sa 2012 ni siya kasama Attorney Rufil 2016 sad 2015 ug 2018 sa lain-lain ni nga mga barangay sa Dakbayan sa Talisay sa ilahang nga mga road projects kasama Attorney Rufil under sa DPWH. Although kani nga mga archives kasama Attorney Rufil dunay mga kakulian no ang mga reported nila nga mga projects kasama Attorney Rufil gumikan sa landslide o dunay mga kuwang gamay ra ang ilahang na deliver mo na siya kasama Attorney Rufil sa previous pa nga administration gani sa Dakbayan sa Talisay sa katong lolo pa ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. So sa ana nga paagi kasama Attorney Rufil diha sad nato makit-an nga dako gyud ni ang QM no. Dako yun, with over 2,000 plus kasama Attorney Rufil nga mga workers ug over 150 plus nga mga professionals including engineers ug uman pa nga mga sakop alang sa ilahang project kasama Attorney Rufil. So dako ang kumpanya. Yes, dako kasama Attorney Rufil. Mo na nga pasabot ni Villa kasama Attorney Rufil nga ang QM Builders mo'y usa sa pinakadako dinhi sa Cebu hinungdan nga usa sad sila sa nakakuha og dako kaayo nga budget ug mas daghan nga projects compared to other mga contractors kasama Attorney Rufil. Gani iyahang na mention nga in December 2021 in time of audit kasama Attorney Rufil usa ni ang QM Builders sa ni volunteer sa pagtabang sa recovery project o programs sa DPWH aron nga dunay tay mga taytayan adto nga mga kanabang naguba or naay mga nangliki ana so ni volunteer or ni padayag ang QM Builders sa ilahang pagtabang ngadto sa DPWH kasama Attorney Rufil. Unya matud pa ni Villa nga kining QM Builders kasama Attorney Rufil ni agi man kuno di sa insaktong proseso sa aktong bidding ug naman ay processes ang DPWH which taas kaayo no. So nakapasar gyud ang QM Builders. So nakapasar gyud kuno ni ang QM Builders in fairness no, in Rufil. fairness sa QM Builders. In due fairness sa QM Builders no sad sa kadugay na sad nila sa ilahang industry kasama Attorney Rufil apan based sa initial nga gihatag sa ato sa DPWH kasama Attorney Rufil dunay di ay 576 ka projects nga completed na sa Region 7 including na ani ang Bohol, ang Cebu, ang Siquijor, ang Negros Island kasama Attorney Rufil. 576 ang Region 7. Yes, pero kaning 414 confirm ni for Cebu lang gini. Kana kasama Attorney Rufil maunay usa sa ilang i-reconcile ngadto karong adlaw i-reconcile nila dito sa kwan. I-reconcile dito sa kanang kauluhan kasama Attorney Rufil. Oo. Kay sa 576 kasama Attorney Rufil nga completed, naasay 382 nga ongoing nga mga projects. Okay, nga tungkol ani ba nga pangutan nato ani kining 414 ka mga projects asa dapitan ni? No? Kay ang ako mangong gusto may bawaan ba nga ang tagag priority gyud lagi unta kini po sa manifest ni pakita pula ro kanina bukid nga nagbaha. Tagaan po nag-priority nga unsa ka na. Imbes garon sa nga nagbaha na diha. Pero mo gini, out of 414 projects
how many are implemented in the cities of Cebu, Mandawi, and Talisay? Considering that these areas, mamugini ang grabing kanunay mabaan. Muna gusto nito mapangutana nila og unsa, wa pa sa masulti bilyana. Tinuod na kasama Attorney Rufil na usasad na sa ato ang gipangutana kay naabay over 73 billion pesos nga gihatag ang allotted budget no para sa kaning mga projects kasama Attorney Rufil, kaning 576 o kaning 382 nga ongoing nga projects kasama Attorney Rufil. Ato na napangutana na ang 414 asam ni dapita og kung naa na ba mo'y mga nasusi nga areas considering nga kadtong ang inyong consider at that time no sa 2022 to 2024 di ta kaingon nga kanang kato nga time nagbaha man to pero kani karon grabe naman kaayo so naba mo'y areas nga nakita nga kanang posible nga makuhaanan maghatagan na pud og project matod pa kasama Terrafil naa kuno sa AS Fortuna sa Mandawi area kana AS Fortuna unahon gyud na. Yes kasama so nakakapila man ko na budget sa AS Fortuna. So far kasama Terrafil wala sila na disclose nga amount of budget kasama Terrafil sa kana bang AS Fortuna nga project kasama Terrafil ug duna sad sila sa Cebu City napos ay allocate sa Cebu City kasama Terrafil mo na usa sa atong gipangutana pero matod niya nga duna kuno sila giplano nga kining himuon diha sa may likod nga bahin diri sa may SRP kasama Terrafil nga mahimong catchment kuno posible. Pero kinahanglan sa mo-coordinate po sa Cebu City kiningon ba to Dave Tumulak nga wasay coordination kuno day. Ang gawa sa report nga kana na ang kuan kay siyempre na may plano ang local government na po'y plano ang national. At sa paminawon kadali ko no sa Regional Director Villa ko no na names gamay lang katong paghinabi ni kasama RB. Odette, kung napansin nyo, totally devastated yung during Odette, kung napansin nyo po. May naputol po na tulay, meron pong nagibang more or less almost 1.3 kilometers na coastal road na walang makadaan. Ni-recover po ito ng isang contractor nga po in the name of QM na pinilit po tayong tulungan na i-revive po ito within 2 to 3 days lang po para maging passable. So ang interest po siguro ng contractor na ito dahil local po siya, no? Majority ay pabor doon sa part na nandito siya mismo. Siya yung isa sa may malaking asset in terms of kakayahan sa part ng kanyang siguro resources. So green up din niya po yung opportunity kung yung mga development initiatives before ng ating Okay, gamay lang kay names. Cut names. So mo ni si Regional Director Danilo Villa but mas maayo nga to mahinabi ni pero sa pagkakaroon dili pa di ay kay tu asas Congress. Ato lang balikan day inigbalik niya day. Yes kasama Attorney Rufil misaad man sad to siya nga magpa-interview siya inigbalik niya diri aron sa reconciliation sa tanan nga mga gi-audit didto sad sa kauluhan kasama Attorney Rufil. So far mo na ang ato ang update ngadto sa ato mga kasama mga idol. Kini na yung Radyoman R. Veloso DYHP tatak RMN. Salamat RB Veloso sa imong report mo ni mga higala no inigbalik na lang ato tagay pagtagad